buntag sa tanan. Good morning. Salamat sa Ginoo nga naata bisag gaulan. Amen. Ingon ana ta ka kanang excited nga mosimba sa Ginoo. Amen. Ungyang ang tanan mga igsoon sa pagpanindog. Thank you, Lord. Basahon na to o ablihon na to atong Biblia mga igsoon diya sa Mateo 9:35 to 38. Mateo 9:35 ngadto sa 38. Itong pagbasahon. Milibot si Jesus sa mga lungsod ug sa mga baryo. Ug nagtudlo siya diha sa mga sinaguga sa mga Hudiyo. Giwali niya ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. O gipangayo niya ang mga tao nga may nagkalain-laing mga balatian. Pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy gayud siya kanila tungod kay daghan silag mga suliran apan wala sila'y kadangpan. Sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Busa miingon siya sa iyang mga tinun-an. Daghan ang alanihonon apan gamay ra ang mag-ani. Busa pagampo kamo sa Ginoo nga magdala siyag mga mag-ani sa iyang alanihonon. Ampo ta. Father God, Lord, daghang salamat Ginoo nining kabuntagon. Nga ikaw buhi ka nga Dios nga amo ang gialagaran. Bisan pa Ginoo nining pulong karon Ginoo. Magapanalangin kag dugang Ginoo. I pray Lord nga matisok gayud ang imong pulong Ginoo nga na sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Dagang salamat Ginoo nga imong Spirit Lord God, ikaw Holy Spirit magapamuhat nga na sa among kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan in the name of Jesus. Amen. Makapanglingkod ta mga igsoon. Hallelujah. Amen. As kita nagpadayon man ta sa ato ang kuan maging igsoon sa ato ang harvest event nato. Amen. Karon next Sunday nanatay anbitaw mga igsoon nga doon natay buluhaton nga gitawag natog harvest event nga karong Change Sundays nato. Amen. Kabalo man ta na mga igsoon, di ba? So karon maghisgot kita mahitungod about harvest. Ha? Maghisgot ta og about kining harvest o kaning pag-ani. Ang title nato atong paghisgutan karon ni it's harvest time. It's harvest time. Ang harvest di ay mga igsoon sa yang meaning ana, gathering a crop of any kind. Bot pasabot sa Bisaya pa dadun ang mga abot nato. So kining mag-harvest ta, especially kining humay, ako nakaagi man ko og bag-ani og humay kay aduna gay ang humay kinahanglan siya anihon kung unsa man. Nang hinog na or kinahanglan na siya nga anihon kanang angay na ba? Amen? Or hinog na. Ato na lang klaron kanang hinog na siya. So buot pasabot igsoon, pag-ani na to, doon na po tayo, dili lang nga ato lang na silang lantawon kay anihuno na siya, ato lang siyang lantawon, dili. Di ba? Doon na tayo pagabuhaton. Amen? Dili lang doon na tayo buhaton, but doon na tayo giandam na to. Doon na tayo andamon. Unsa may atong andamon? Garab, di ba? O sa kita gani ako sa unan mag-animi doon ay kinahanglan angyod taas kay aron kay init kaayo. Di ba? Andamon gyud nato ang atong kaugalingon tuon kay naay anihonon. So sa ato ang kinabuhi sama ra pud sa atong kinabuhi karong mga panahon na. Doon natay andamon sa atong kaugalingon. Doon natay andamon sa pag-harvest og mga tao diya para sa Ginoo. Amen? O mga harvest nato para diya sa kahimayaan sa atong Ginoo mga igsoon. O kinahanglan ni siya nga pag-ani nga ma-process ni siya. Amen? Sa humay dili pwede nga pag humani mo og ani imo rang ibutang diha. Di ba? Imo pang kuan. Unsay ngalan na ni Triseron. Triser ba na tawag na? Sa una mga igsoon, manual pa to, anaon na mo ambot og nakakuan ba mo ana nga ana din hapak diha din kay naay mura siya galingan ana ana na mo ang humay pag mga tangtang ang katong ang humay
then malain siya, then malabay itong namong uhot. Ngun ana among panahon sa una, ambot og nakaagiba mo ana. Sa akong panahon, sa akong edad. Amen. Akong buot pasabot mga igsoon. Nga dunay process ba? Pag humanog ka ng tracer, imo na siyang ibulad. Di ba? Pag humanog bulad, unsa man? Galingon. O ang uban, so nagbaligya. Pag humanog galingon, baligya. Pag humanpod, dayon, unsa man? Usay atong kanon man gani atong konsumo nato. Amen? So, kining atong paghisgutan ko, it's harvest time. Ug doon na po tayo pagabuhaton nga na sa atong i-harvest or atong kining anihon nato nga panahon karong mga igsoon, especially karong change Sundays nga atong pagabuhaton. Amen? So, karon andamo na to ang atong kasing-kasing ug una tuon kay doon na tayo makatunan karon. Doon na tayo makatunan nga na sa atong dinhi sa pulong sa Ginoo ug ang ato ang kining leader o ang ato ang kining example nato mga igsoon mao si Jesus. Ug doon na tayo makatunan karon paminaw lang gid mga igsoon. Tulo ra ni ka mga butang nga angay nato katunan aron mahimong magamit nato sa ato ang pag-harvest natog mga tao mga igsoon o mga kalag para sa kahimayaan sa Ginoo. Amen? Una, mga igsoon. Number 1. Ang gibuhat ni Jesus, ni Ginoong Hesus, samtang naa pa siya dinhi sa kalibutan, kini mahitungod sa anihon ug mang-ani. Number 1 is, doon na siya gitawag og ming effort siya. Effort. Ha? Effort or ang Bisaya sa effort is paghago. Amen? Ang paghago, mga igsoon. Kining paghago, kuan gini siya, kanang naagoy siya ay kusog. Di ba? Paghago. Lisod pod og maghago kang wala kay dili ka mo gamit og kusog. Di ba? Naagay kusog nga imo ang pagagamiton. Ang paghago, mga igsoon, kinahanglan ni siya nga, yung mubuhat gyud ka ba? Kay maghago jud ka. Kay isip nga mga Kristohanon, mga igsoon, especially sa karong mga panahon na kinahanglan ta nga mag-effort ta, maghago ta sa ato ang pagabuhaton nga pag-ani. Si Jesus, nganong nakita nako ni nga effort, mga igsoon, sa verse 35, minglibot og minglakaw si Jesus. Naghago siya sa pag-adto sa mga tao. Mingadto siya og nagtudlo siya sa maayong balita og iyang gipang-ayo ang mga tao. So, minghatag siya effort. Amen? Inyo bang nakita mga igsoon diya sa verse 35? Nanginghatag siya effort. Maunay angay natong pagabuhaton pud sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Doon na naman tay mga plano, doon na naman tay angay at tuon nga mga harvest unon, nga mga kalag o mga tao para sa kaymayaan sa Ginoo, nan kinahanglan ta nga muhago ta, kinahanglan ta nga mubuhat ag effort para nila. Amen? Abi nimo si Ginoo, abi nimo ang Ginoo, mga igsoon. Before niya gihimo ang tao, unsa iyang gibuhat, unsa iyang mingstorya ra siya og kanang dunay yuta. Iyarang istorya ra na niya sa iyang baba. Dahil mga isda, abot ra, lagalit ra, ming diretso ra, pinaagi ra sa iyang baba. Apan panahon nga minghimo na siya og tao, unsa iyang gihimo? Mingduko siya, minghago siya pag unsa man. Kanang minghago siya og pag-umol sa yuta. Doon na siya paghago. Amen? So sa ating ni Jesus pud, mga igsoon, doon na siya paghago sa mga tao, pag-share sa gospel, aron lang ang mga tao, mga igsoon, makabaton sa kaluwasan. Nan kay gitudluan ta karon, mga igsoon, muhago ta para sa mga tao. Ngano? Because angayan sila haguan para sa kaymayan, para mahimo silang magawas nun ug makagdawat sa kaluwasan sa Ginoo, mga igsoon. Amen? So, mauna sa atong kinabuhi. Sama bitaw taog, kana bitang manguyab ta, kitsay mga batanon, sa una manguyab ko, manguyab. Doon nagay paghago gihapon.
Di ba? Lisod po kay manguyag wala kay dili ka maghago. Haguan nimo nga mobiyahe kag gikag usamis padurong dirig pagadian. Amen. Di ba? Tinudanay lang na siya mga igsoon. Maulanan pa ka sa biyahe kay magmotor na. Di ba? Padulong nga naman because doon na kay anong imong gihaguan because naa kay adtuonon. Doon na kay gusto ka nga dunay mo say yes nimo. Nga sa atong kinabuhi pod mga igsoon, doon naman kay plano nga kanang mga tao nga musaya sila sa imong invitation, musaya sila sa imong pag-invitean nga aron makaani sila sa church, aron mahimo silang makadawat sa pulong sa Ginoo, aron mahimo silang gawaston mga igsoon, aron makadawat sila sa kaluwasan, kinahanglan nga muhago kita, muhatag tag effort para nila mga igsoon. Amen. Atong bakpakan ang Ginoo niya na. Abi niyo si Jesus, minghatag po siya effort dito sa cross. Di ba? Grabe ang iyang pagkahago. Grabe kay iyang giantos mga igsoon. Why? Tungod kay gihigugma niya ang tao. Igsoon kita mga anak man ta sa Ginoo. Gihimo nakadawat na ta sa kaluwasan, nakadawat na ta sa gugma sa Ginoo. Then ato pong ihatag ang gugma sa Ginoo ngana sa mga tao. Hatagig panahon, hatagig effort mga igsoon. Amen? Amen mga igsoon. Mon, kita sa atong kinabuhi. Siguro mag-text kanila. Siguro matawag kanila sa imong mga prospects. Di ba? Text ba ta? Amen? Siguro imo silang tawagan. Pero lahi yun ning imong adtuon. Nakasabot mo mga igsoon? Lahi yun kaayo ng imong adtuon bitaw. Imo bitaw silang bisitaon. Imo silang lahi man gunang, lahi simba ta karong ana. Mas lahi gunang yang imong giadto siya nga, imo siyang makita ba? Kay wala ka kabalo, basin ung na luya kay na sila. Basin kay sa text bitaw dili man ka makabati usahay nga naa din sila mga pagkinahanglan. Di ba? So mas maayo nga imo gid ang adtuon. Mas maayo nga imo ginang bisitaon kay nganong man makita nimo unsa gayud ang tinud-anay nilang kahimtang. Amen. So atong imong effort gyud ta pag adto nila kay ngano kay diha nimo mahibaw-an ug unsa gyud ang tinud-anay nilang kahimtang. Dili sayop nga mag-text ka, dili sayop nga manawag ka sa cellphone, dili ka sayop nga mag-message ka, pero mas lami gayud, mas nindot gyud nga imong maadtuan, muhatag kag effort sa imong pag-adto nila aron makita nimo ang tinud-anay kung unsa gayud ang ilang pagkinahanglan. Amen? Amen mga igsoon. Doon ako'y experience ani. Samtang dito pa ko sa Uzamis, doon naman may gitawag o kanang sa Happy Church dito sa Uzamis na may gitawag o kining outreach. Kinsa may nakadungog anang outreach. Dito sa outreach, sa Bonifacio, kaduha sa usa ka semana mo, adto gyud mi dito. Adto ko, kada semana mo adto, nga naman, share sa gospel, mo ampo sa mga tao, mo bisita nila, mo dasig nila. Mao gid kada semana, ginaamo ginang aduan. Maulanan pa mi, usahay daghang panahon nga gutomon mi, usahay daghang pagyugong panahon nga kaning mainitan. Naagay one time, nakarnapan kog motor. Para pag-adto lang. Minghatag kog effort, minghago ko atong lugara. Abi niyo mga igsoon, akong sultian, daghan kay mga tao dito nahimong nakadawat sa pulong sa Ginoo ug nahimong nakadawat sa kaluwasan. So buot na ko pasabot di ay. Dili sayang di ang imong paghago. Dili gyud masayang. Abi ninyo, karong panahon na, sa una wala pa to sila'y simbahan dito sa Happy Church sa Bonifacio. Diya sa kinsay nakadungog kung taga Bonifacio ka diya sa lugar sa lingkunan. Karon igsoon dunay simbahan sila karon. Nganuman, because dunay mga tao, usa ko ato mga igsoon nga minghatag minghago, minghatag og effort
O ang resulta, doon na sila'y simbahan karon. Daghan ang mga tao ming simba sa Ginoo. Daghan ang mga tao nga ming duol sa Ginoo. Why? Because dunay tao nga ming hatag og panahon, ming effort mga igsoon. Pag-adto nila, pagbisita nila, pag-share sa pulong sa Ginoo, paghatag og gugma diya para sa Ginoo mga igsoon. Ang resulta, doon na simbahan karon. Glory and honor sa Ginoo ra gyud mga igsoon. Amen. Mao na sa atong kinabuhi igsoon. In Mark 16:15. Mark 16:15 ingon siya, Jesus said to his followers, "Go everywhere in the world and tell the good news to everyone." Unsa may buot pasabot nining everyone? Apil na ang imuhang ginikanan ana. Amen. Apil na ay mong amigo ana. Apil na ay muhang uyab ana. Apil na ang imuhang asawa o bana ana. Apil na ang imong mga anak ana. Apil na ang imong silingan. Go! At tuonin mo sila. Amen? Ang pulong na sa Ginoo mga igsoon. Kung asa magkakaroon at tuan ng mga tawanan nga imong kaila, aron imong isangyaw ang maayong balita. Aron makadawat sila sa kaluwasan mga igsoon. Tungod kay kinsa may gamiton sa Ginoo. Kinsa may gamiton sa Ginoo? Kita. Ikaw nga naminaw karon. Amen? Dili gamiton sa Ginoo katong wala naminaw niya. Na nakadungog man ka karon, nan ikaw may gipadungog sa Ginoo o gamiton ka sa Ginoo mga igsoon. Isangyaw nato ang maayong balita. Nganoon tungod kay maunay kasing-kasing sa Ginoo nga masangyaw ang balita. Ngano? Tungod kay gusto ang Ginoo ang tanang tao mahimong malangit mga igsoon. Amen? Gusto niya nga malangit gid ang tanan. Gusto sa Ginoo nga malangit ang imuhang papa. Gusto sa Ginoo nga malangit ang imong mga friends. Gusto sa Ginoo panampangutana. Unsaon mahimong malangit sila, makabaton sila kaluwason if dili kamo adto. Amen? Nan kinahanglan ta nga mohatag gyud tag effort o kinahanglan gyud ta unsa man ang bisag effort? Paghago para nila mga igsoon. Amen? Nakasabot ta mga igsoon? Amen. Number 2. Unsa to yung number 1? Unsa yung airport? Effort. Dili ta ha. Effort. Sige. Number 2 mga igsoon. Ang nakita diya sa gibuhat ni Jesus, minghatag siya effort. Number 2, minghatag siya panahon or time. Amen? Time. Minghatag siya time. Sa dihang dini pa siya sa kalibutan, iyahag yung gihimo ang tanan. Para lang sa pagbuhat, para sa kaymayan sa Ginoo, para sa iyang mission, ang mga tao makabaton og kaluwasan. Amen? Sa diyang naa pa siya sabihin, iyahag yung gihimo ang tanan. Para lang makahimo sa pagkabubuton sa iyang amahan. Minghatag siya panahon para sa mga tao. Minghatag siya, doon siya focus ba? Amen? Doon siya focus para nga makahatag siya panahon dihan na sa tanang mga tao. Igsoon, doon na siya gitawag og kanang time management. Amen? Doon na siya time management. Ang bangunta sa atong tagsa-tagsa kinabuhi karon. Kumusta man ang ato ang panahon? Kumusta man atong time? Doon na ba tayo time management sa ato ang kinabuhi? Doon na ba yung mga igsoon? Amen. Nan kinahanglan na kay doon naman ta mga igsoon, kinahanglan nato ni nga atong i-manage ni ato ang time karong panahon na. Dili lang kinanon ta nga, mang-invite ta, mo share ta sa pulong sa Ginoo. Ay, busy kay ko brad. Grabing bisiha ginako, doon ako'y trabaho. Busy kayo ko sa, wala man taing na nga, dili ka manrabaho. Diba? Manrabaho kita. Mubuhat ta para sa atong pamilya. Trabaho ta mga igsoon. But kinahanglan po ta, nga doon na po tayo, panahon, doon na tayo time, para sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Amen? Dili lang, usahay gani sa atong ginabuhi, o sa ubang mga tao,
busy kaayo sa pagbuhat o kining sa man social media. Taas kay tagpanahon diya sa Facebook. Unya moingon ta nga wala tay panahon. Busy ka ita, taas kay tagpanahon sa pagdula og mga online games. Taas kay tagpanahon sa mga unsa pa gyud na mga online games, unsa pa gyud laing unsa na lang. Taas kay tagpanahon sa pag chika-chika. Diba? Taas kay tagpanahon pero ang pangutana karon sa atong kinabuhi mga igsoon, giunsa man nato pag-manage ang atong panahon. Pila man ka oras or taas ba ang imong panahon diya, especially diya sa Ginoo. Sa usahay gani sa cell group, daghang panahon nga dili makaadto ngano tungod kay na busy. Sa unang panahon nagampo ta og Ginoo doon na tayo pa sa estudyante, Lord, makapasar gyud ko, Lord. Makagraduate ko. Pag guman lagi graduate, Lord, mo padayon mo simba gyud ko, mo cell group gyud ko, mahatag yung panahon nimo. Pagkahuman og graduate na, Lord, unya na lang ko Ginoo ka nang makatrabaho ko. Ginoo, tagai kog trabaho, Lord. Unsa man gitubag sa Ginoo? Oh, sige, tagaan na akong trabaho ka. Naitrabaho. Pag guman naitrabaho, Lord, busy naman kayo noon. Diba? Brad, cell group ta, Brad. Maadto tag simban, Brad. Mag-share ta sa puno. Busy kay ko ron, Brad. Grabe, wa panahuman akong trabaho. Ang pangutan na kinsa may nagtubag sa Ginoo, sa imong pag-ampo, nga makatrabaho ka. Diba ang Ginoo? Unya, gitubag man sa Ginoo. Gitubag na sa Ginoo, aron mabisi, aron dili ka makaadtog simbahan. Gitubag na sa Ginoo nang nangayo kag trabaho aron dili ka makapil og cell group. Una-una ako no. Kana lang klaro hay lang gyud kaayo pag istorya, di ba? Kinsa may nagtubag anang imong pag-ampo? Ang Ginoo. Unya mo tubag siya aron lang nga malayo ka niya. Gitubag na sa Ginoo mga igsoon aron maduol ka sa Ginoo. Aron mahatag kag panahon niya. Nan kay gitubag man na sa Ginoo ang imong pag-ampo, igsoon tagai pagyug panahon ang Ginoo. Tagaig time si Lord, tagaig time ang mga tao ang gisugo sa Ginoo para nimo kanako mga igsoon. Amen. Ayaw balay-walaan ni karon igsoon. Tungod kay usan ni siya kapainumdum natong tanan nga muhatag gitag panahon igsoon. Tagaig panahon karon ang sugo sa Ginoo, mo share ta sa pulong sa Ginoo. Doon na tayo harvest event. Tagaig panahon na. Ayaw lang diya nga, nakabalo ka nga doon ay harvest event. Doon ay kining change Sundays na to. Igsoon, manggilabot ta. Manggilabot ta. Mauto akong giingon ganina mga igsoon, dili gyud sayang ang kung manggilabot ka. Dili gyud ka magmahay mga igsoon. Ngano? Una-una ako no. Nganong naa ka karon? Tanawa ko nimong gagalingon. Why? Because dunay, number one, dunay naghago nimo. Og duna po'y mga tao naming hatag og time nimo. Aron lang makahimo ka pagkabaton sa kaluwason. Og naa ka karon misimba sa kamoturan o misimba sa atong Ginoo mga igsoon. Amen? Sa una, invite-on, tag-invite ta. Di ba tinuod na? Dunay tao nga nag-invite ming hatag og time. Aron lang makasimba ka. Amen? Inyong nasabtan mga igsoon. Ato sang bakbakan ng Ginoo igsoon. Amen. Ayaw ing na nga busy kayo ka. Ayaw ing na nga wala na kay panahon ni ana. Igsoon, maingon ka nga, ana ako'y trabaho. Doon ako'y dagan kay ko gipang atiman. Giatiman ako akong pamilya. Wala na ako'y panahon ana. Igsoon, kining mga pictures, na ako'y pictures nga akong ipakita ninyo. Number one, kining sa right side. Usani siya kasiman. Siman na siya. O kana siya karon ni kana iyang mga kauban, mga tao na siya, nag-cell group na siya dito sa barko.
Lami kayo mga igsoon, ngano? Because bisan pag naa siya sa barko, minghatag siya time sa pag-share sa pulong sa Ginoo. O kanang tulo mga igsoon, kanang mga tawhana nahimong nakabaton sa kaluwasan. Ngano? Because minghatag siya time sa mga tao mga igsoon. Minghatag siya panahon. Igsoon, usa ni kahagit natong tanan, kinahanglan mo hatag panahon mga igsoon. Gimingaw kay sa iyang pamilya, but sige lang, balag mingawon ko sa pamilya. Balag mingawon ko sa akong anak. Basta makahatag yapong panahon para sa mga tao nga aron makahimo sila makadawat sila kaluwasan mga igsoon. Next nga one. Kini siya kanang sa tunga. Ambot og kaila ba mo niya? Kana siya usa na siya ka engineer na siya ug karon usa na siya ka manager sa Transcycle. Moingon ta nga bisita. Moingon ta nga naatay trabaho. Siya unsa man siya naa siya gi-manage pud nga sa iyang opisina. Mga tao nga iyang gi-manage diha sa Transcycle. Apan ngano man nga nakahatag man siya panahon. Ngano man nakahatag man gyapon siya panahon sa pag cell group. Nganong nakahatag pa po siya panahon nga mo share siya sa pulong sa Ginoo. Why? Because naa sa iyang kasing-kasing, iya yung gipili nga makahatag yung siya panahon mga igsoon. Usa ni ka, buot pa ako pasabot day mga igsoon, naagid tay time di ay. Amen? Naagid tay panahon. Dili ta mo ingon ta nga busy kayo ta. Nakahatag siya, busy kay na. Naapa na siya bagong anak. Abi ninyo, bisag mo na iyang cell group. Paggaman mga igsoon, pagkasabado, anak sa buntag, muanhin na direct tungod kay naapod siya imit nga cell group. Gyapon, bisag isa ra kabuk iyan ang iyang anihing una din. Aron lang masharean sa pulong sa Ginoo. Aron lang madasig. Ug maunay kasing-kasing nga matong ibutang sa atong kinabuhi mga igsoon. Estudyante man ka, naaman kay trabaho o wala, igsoon, hatagi yung time. Dili og di jud ka magmay. Tungod kay daghang mga tao mahimong mausab pinaagi sa imuhang kinabuhi. Amen? Next mga igsoon. Manager na siya. Kini siya, usag yapon ka manager yapon sa buog. Kini siya, grabe ganiyahang kinabuhi mga igsoon. Maulan na, gikan ni siya sa buog pa ha. Pagka Wednesday, muanhi pag yun na siya din ni sa church pagkagabi. Nga naman, kung kay muapil og cell group, daghan kayong panahon na siya mga igsoon, nga mahimong maulanan. Basa na kayo na siya pag-abot din ni. Pero nangita gyapon siya time nga makaapil og cell group. Ug usana siya kapanalangin na ako mga igsoon. Kay usa ka pagkuan pod kanang challenge na ako sa akong kaugalingon. Layo gani kay siya duha pa siya buog. Unya mo ani pagyud siya pag alas 7, maabot pagyud siya nga ana nga oras. Ngano man nga naaman siya panahon because do na siya kasing-kasing mga igsoon nga muhatag og para sa kahimayaan sa Ginoo. Ug karon nakahandol na po siya og cell group mga igsoon. Hallelujah. Amen. Mana, abi ninyo pag-abot, pag human bitaw anang sa cell group na mo sa every Wednesday, muli pa na siya og ani siya muli? Tawagan. Unya, moingon ta nga, naarata diya sa San Jose, naarata diya sa unya dolo kayo, gamayng talit, ay kaulanon man. Ha? Unya, dagang kay panahon, moingon pag yun ta nga, Brad, lami unta moapil og cell group, lami unta moadto didto moadtog simbahan. Pero kuan man, Brad, kanang mingulan man. Panahon nga muulan, lami na noon moadtog simbahan, moadto og cell group. Pero dili ting ulan, inyong nasabdan akong bot pasabot. Hadagan kay panahon nga, oy, laminang da kay muadtog si man, lamin na ta, muadtog cell group, pero may ulan man noon. Hello? Diba? Nakasabot mo akong akong buot pasabot mga igsoon. Nandiyosa ni kahagit na tong tanan. Next nga picture, igsoon. Kinipod siya, usa ka estudyante, kato siya, nag-graduate na siya, kana si Buddy. Kini siya, usa ka driver tricycle.
Usa ka driver tricycle, pero unsa man minghatag gyapon siya time ug pinaagi niya nakabaton siya og mga batan-on nga nakadawat sa Ginoo ug nahimong nagsimbahan na sila karon mga igsoon. Why? Because minghatag siya time mga igsoon. Amen. Next, kining isa diri, usa gyapon ni siya ka engineer, chemical engineer na siya. Abi ninyo mga igsoon, grabe ang iya pong kinabuhi. Pero namuhat gyapon siya. Busy ka niya, kabalo po niya muhimog cake. Busy kayo gapon kayo siya. Busy kayo sa mga, tanan, bisag unsay niyang kabisihan, pag-deliver og mga cake, but naagya po siya panahon. Amen? Next, kining sa tunga, nami po kayo yung story. Ako lang mong istorya mga igsoon, aron mausan ni kapagdasig natong tanan. Ang iyang kinabuhi mga igsoon, usan ni siya ka-drive po niya siya og single motor o habalabal na siya usahay mamaligya na siya og saging, usahay daghang panahon mamaligya po na siya og kanang chicharon, mamaligya na siya og kaning atsara, lami kay na siya atsara. Aban mga igsoon, usa ka panahon kani siya gyud ni siya grabe gyud kayo. Kinsa may nakadungog og GSIS. Kitang tanan kabalot, hadapit ang GSIS. Sa dao, okay, very good. Abin niyo mga igsoon, ang manager sa GSIS, grabe kayo ha. Ang manager sa GSIS, nahimong nakadawat sa Ginoo, nahimong nakasimba dire. Tungod kay dunay tawo mga igsoon, minghatag panahon ming adto niya aron lang makadawat sa gugma sa Ginoo. Igsoon usan na siya, grabe gyud kayo. Kana siya kaning sa right side, mao nay manager sa GIS sa una mga igsoon. Nakadasimba na siya. Nakasimba na siya diri sa simbahan ug naka-cell group mi dito sa GSIS. Ngano? Because dunay tawo si Berhil, dunay tawo nga minghatag panahon mga igsoon. Unya mo ingon tag nga busy? Unya mo ingon tag nga ingon ani rata? Sulti Diba mga igsoon? Nakasabot ang tanan mga igsoon. Mauna sa atong kinabi, tagaan natog time mga igsoon. Muhatag yung tag panahon sa atong tagsa sa mga tao mga igsoon. Karong si Manaha, paghatag og oras, og makaimbitar ka, og mga higala, og makaampo kanila. Dili sayang ang imuhang time. Nakita na sa Ginoo mga igsoon. Amen? Dili sayang ang imuhang time. Ang mga bunga nga angay ng anihon. Pag dili gani maani. Kini. Unsa man, unsay mahitabo? Hagbong og malata, madaot. Amen? Ang mga bunga gani nga dili nimo anihon, mga hinog na gani na unya dili nimo anihon. Unsay may mahitabo, mahimo ginang mahagbong lang og malata. Igsoon ayaw tuguti ang mga alanihon. Mga anihonon diya nga imong mga amigo. Mga anihonon diya nga imong mga kasilinganan. Ayaw tuguti nga mahagbong na og malata na igsoon. Igsoon naa ka nga naminaw karon adtuan na tagay nagpanahon. I-share ang pulong sa Ginoo. I-invite nimo sila aron sila makadawat sa kaluwasan igsoon. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo ni ana. Hallelujah. Mao na nga at angay natong pagabuhaton. Amen? Next, igsoon. Number 1, unsa to'y number 1? Effort. Number 2, number 2 is time. O ang ikatulong mga igsoon is kining compassion. In verse 36, unsa ingon diha niya? Pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy gayud siya kanila tungod kay daghan silag mga suliran apan walay silay kadangpan. Ang tinuod nga maluoy mga igsoon or ang Bisaya sa compassion di ay is kaning kaluoy. Amen? Ang meaning sa compassion is sympathy, pity, and concern for the suffering of others. Concern siya sa mga sufferings o mga kabugat
bana sufferings, sufferings o kabugat bana sa ubang mga tao. Ang tinuod o humbot pasabot di ay pagbatig kaluoy o paghatag o pagtagad o kahangawa sa naay na mga pag-antos. Amen? Nag-antos ba na sila siguro sa mga sala? Nag-antos ba siguro na sila sa dautan nga relasyon? Nag-antos siguro na sila sa mga sa dili mga maayo nga relasyon? Igsoon ang tinuod nga naluoy muhatag gini og effort og time. Maingon ka nga luuya kay na niyang tiguan, uy, liuya kay nang bataa, uy. Luuya kay na niya, uy. Panay example na lang aron maklaro nato ning compassion. Dunay tao diya nga gikawatan baka unsa man gikulata baka diya, unya moingon ka nga naluoy nakakita ka. Unya luuya kay niya, uy. Unya wala kay wala nimo duula. Wala nimo gitabangan. Unsa man na siya mga igsoon? Ang tinuod nga compassion, ang tinuod nga naluoy, imo nang adtuon, imo nang tabangan. Amen? Mao na'y tinuod nga naluoy ka. Mao na sa atong kinabuhi magsun, tinudanay maning ato, tinuod man ta nga maluoy sa mga tao, tungod kay dunay mga tao mga igsoon. Amen. Kini siya. Dunay mga tao karon nga gipanghara siya sa gidaog-daog sa yawa. Gidaog-daog daghan kay mga sala nga nahimo nila. Gidaog-daog si yawa og gihatagan sila og mga problema nga dili na nila maantos. Nahimo silang na-confuse, naglibog na gani sila ang uban. Naglibog na gani ang uban og babae baka sila o lalaki sila. O nahimo silang na-hurt sila. Ang uban ng mga tao, mga igsoon, siguro na gipangbulagan baka na sila og mga uyab. Nahimong nasakitan sila. Kanang mga tauhan na mga igsoon, nagkinahanglan na sa imuhang kaluoy. Kinahanglan na siya compassion sa ato paran sa aron sila makabaton pud sila mga igsoon, nabitang makadawat sila sa gugma ba sa Ginoo nga gikan sa Ginoo. Amen. Sama sa katubitang Good Samaritan, nakahinumdum ato ang Good Samaritan, di ba? Nga katunid dunay usa ka tawo nga gitulisan. Mao ta sama ra pud akong giingon nga gitulisan, gipasagdan dalay manglabay, pero ang Good Samaritan unsa man iyang gitabangan, iyang giduol ug iyang gikarga ug iyang gidala didto sa balanan. Igsoon, mao po ni usa ka hagit natong danan. Nga daghan kay mga tawo karon nga nangasakitan sa ilang kasing-kasing. Siguro nag-smile lang na sila sa imong atubangan. Siguro nag-smile na sila, mintag lagyo mo kita mo na smile lang na sila. Pero wa ka kabalo, unsay tinud-anay sa ilang kasing-kasing. Ang gipaabot nila, ikaw nga mo share sa pulong sa gugma sa Ginoo. Tagaig panahon, tagaig effort, igsoon. Why? Because naanana sa atong kasing-kasing karon nga muhatagtag compassion, muhatagtag kaluoy nga na nila igsoon. Amen? Atong pakpakan ang Ginoo niya na. Importante kayo nga makabaton gyud ta sa kasing-kasing sa Ginoo ug maunay pinitik sa kasing-kasing sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga daw na gyud say kaluoy para sa mga tao aron ang mga tao makabaton sa kaluwasan igsoon. Amen? So sa katapusan, unsa to'y number 1 gani? Effort. Number 2 is time. And number 3 is compassion. In Matthew, conclusion, in Matthew 5, Matthew 9:37 and 38, nangita ang Ginoo, kami nawa, 9:37 to 38. Ato ragyapon ning sumpay man siya. Nangita ang Ginoo og mag-ani. Mga tao nga willing muhatag sa ilahang kinabuhi nga walay ka ba? Willing bitaw muhatag sa ilahang willing muhatag sa ilahang effort og time og compassion aron ang uban nga wala pa nakaila ni Jesus makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ako lang ning mao tay akong gikuan mga igsoon sa Matthew 9:37-38. Ako lang mao lay akong nasabtan ani ba
nga nangita gyud si Lord og mag-ani. Kabaluta nga naata sa katapusang kapanahonan karon ug hapit na mobalik ang Ginoo ug gamay na lang gyud ang panahon. Amen. 2 Peter 3:9-10. 2 Peter 3:9-10. Ang uban naguna-una nga gilangay-langay sa Ginoo ang pagtuman sa iyang mga saad. Apan ang tinuod, wala siya maglangay-langay kundili naghulat siya nga maghinulsol ang mga tawo sa ilang mga sala. Tungod kay dili niya buot nga may mawala, mubalik gayud ang Ginoo ug kanang adlaw moabot sama siya pag-abot sa kawatan nga dili nimo masayran kun kanusa. Kanusa siya mobalik. Igsoon sa Matthew 9:37-38, ang nagampo ni sila nga daghang mag-aani. Nga daghan nga iampo nga daghan kay ang alanihonon perting dagana. Pero nakita ni Jesus nga gamay ra kayong alaniho ang mag-aani. Og giingnan sa Ginoo nga ang mga disciple nga mag-ampo mo nga daghang kaayong mo ani. Pila naman to katuig nga nag-ampo ang mga disciples. Ha? Pila na katuig? Kabalo ba ka nga gitubag na sa Ginoo o kinsa ang tubag? Ikaw, igsoon. Nasabtan ninyo mga igsoon? Ha? Kita may tubag sa mga pag-ampo sa mga disciples nga mauanit ang tanan og mga tao para sa kahimayaan sa Ginoo aron makabaton sila sa kaluwasan, igsoon. Igsoon, ayaw baliwala ang tubag sa Ginoo. Ayaw baliwala ang tubag sa pag-ampo sa mga disciple. Ikaw ang tubag sa pag-ampo sa mga disciple, mga igsoon. Atong ipagamit ang atong kinabuhi karon. Ayaw balibari ang tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Karon na ang panahon sa pag-ani. It's harvest time. Willing ba ta, mga igsoon? Available ta kanunay. Ayan. Kinahanglan lang gitang. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo niya na igsoon. Amen. Muhatag-tag panahon, muhatag-tag effort, ug naanay di compassion, mga igsoon. Ug mo resulta gina, ug di jud ka magmahay, mga tao makaduol sa Ginoo, makabaton sa kaluwasan, mga igsoon. Atong pakpakan ng Ginoo. Daghang salamat. Kakotop ni Pastor Raweng. God, palakpakan nato si Pastor Joey this morning, mga igsoon, sa pulong sa Ginoo. Oh, it's harvest time. Pila naman hundreds of years nga isulti ni Ginoong Jesus in the book of Matthew. Still, it's harvest time hangtod karon. O padayon. Makita nato ang gihisgutan kaganina nga harvestonon, anihonon, mo na ang mga kinabuhi sa tao. No? Ikaw nga naka-encounter na sa Ginoo, ikaw nga nakadawat na sa kaluwasan sa Ginoo, usa ka sa naani. No? Tingian na imong tapad, usa na isa sa naani. Oh, munang resulta sa paghago, resulta sa naay naghatag og panahon, resulta nga naay naluoy. Di ba ang atong kinabuhi sa una nga wala pa ta diya sa Ginoo, makaluluoy ka ay ta? Di ba? No, gidaog-daog ta sa sala, sa bisyo, sa kaaway, daghan kaayong pasakit sa tong kinabuhi, daghan kay tagiantos. But tungod kay dunay naghago nato, dunay nihatag og panahon, ug dunay naluoy nato. Una sa tanan, ang Dios naluoy nato, nahigugma nato, ug naggamit siya tawo. Nga, nihimong ni-reach out nimo. Ni-reach out nato. Nga, naana ta karon sa atong nahimutangan. Nahimutang gawas nun, nahimutang malipayon, maski na ay problema, dunay kalinaw, puno ta sa gugma sa Ginoo, nakasinati tas ka maay sa Ginoo, because dunay mga tao nga naluoy, naghago ug naghatag og panahon. Now it's our time. Tungod kay nagdaghan pa kaayo mga tao sa gawas, gitawag og mga anihonon. Hinog na sila.
Nagpaabot lang sila nga imong duulon. Nagpaabot lang sila nga hatagan nimo og panahon. Haguan nimo, adtuan nimo. Kay maulaw pa man na sila. Barago nato sa una, maulaw ta, no? Kinahanglan sila og somebody nga mubira nila, mudala nila, mupamasahi, musundo, no? Mong hago. Mahimo ba ni nato mga igsoon? Mahimo ni nato, mahimo gyud ni nato. Kay giampo man ni og nahimo ning tubag kita, nahimong tubag sa pag-ampo. Ug mahimo nato because ang pulong sa Ginoo nag-ingon that we can do all things through Christ who gives us strength. Tagan ta sa Ginoo og kusog. Ug mahimo ni nato. Tangtangon nato atong mga kaulaw. No? Nabitaw taan na nga, umubati bitaw ta nga kanang, ay, ubus raman ko. Dili man ko angayan, si kinsa raman na siya, kinsa man ko. Dili nato lang taon atong kaugalingon mga igsoon. No? Mahimo tang lantawon nato nga ang mga tao nga anihon, luoy sila. Nga padayon nga gidaog-daog sa kaaway. Ug naa nato ang tubag nga ilahang gipangita sa ilang kinabuhi nga mao si Ginoong Hesus. Naani mo ang paglaom, no? The hope. No, naani mo ang paglaom nga gipangita sa mga tao nga way paglaom. Mga tao nga nakabaton bitaw ni Jesus. Wa na sila paglaom. Naani mo og nako musa atong dalon atong i-share nga to sa ilaha. O, samtang manindog tang tanan this morning, mga son. This is a reminder, an encouragement, even pagbadlong. Kaya usahay bitaw sa kadugay na nato nga Kristohanon, balik-balik na tagkadungog. Kabaw na ko ana nga wali, kabalo na ko ana nga pulong sa Ginoo. Usahay na himo na tang tapulan. Sa himo na tang kanang gahi na. But i-allow ato ang tugutan ang pulong sa Ginoo karong buntaga nga mubadlong nato. No? Ug mahimo tang mo respond, mahimo tang obedient to the word of God. Mahimo tang musunod, mo obey diha sa Ginoo. Higamay na lang ang panahon. Gamay na lang ang panahon. We are living in the last days. Kabaw ta ana, kabaw ka ana. Unang ato ang giingon sa pulong sa Ginoo, redeeming the time for the days are evil. Gamay na lang ang panahon. Daghan pa kaayo mga tao nga kinahanglan nato i-reach out. Let's be like Jesus bitaw nga nahimo siyang selfless. No, wala siya naghuna-una sa iyang kaugalingon, iyang ginahuna ikaw. Ginahuna niya ang nasa iyang kasing-kasing, ang heartbeat sa Ginoo is ang kalag sa tao. Ang kalag sa tao. Mahimo ba po nato nga mabati ang pinitik sa kasing-kasing sa Dios igsoon? Oh, let's not be kanang magpagahay sa kasing-kasing ba? Dili lang nato ato-atuon ang kaluwasan. Usa sa katuyuan nga giluwas ta sa Ginoo is that ang uban usab maluwas usab. No? So this morning, let's just respond to the Word of God. Sometimes nagtindog ka din ha. Pwede nimo ipiyong imong mata. Pwede gusto baka ka ipataas imong kamot as surrender diha sa Ginoo. Unsa baka imong gikinahanglan i-surrender this morning. Ang imuha bakang kabisi. Ang sige baka nimo paghimog excuse nga dili nimo mahimo ni. Ang sige baka nimo pangita og kanang uban nga mga butang other than obeying the Word of God. Sige, pakisulti karong buntaga diha sa Ginoo igsoon. Mangayo baka kag pasaylo, nagkinahanglan baka ka mangayo pasaylo for the many times nga wa ka nag-obey sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo, duulan na siya, adtuan na siya. Sultihi sa gibuhat nako sa imuhang kinabuhi. Sultihi sa imong testimonyo. Ampui, nagbalatian baka dayon giingnan ka sa Ginoo, ampui pero wala ka nakatuman. This is the time that mahimo tang ma-reconcile sa Ginoo. Mangayog pasaylo, Lord. Pasaylo ako, Ginoo. Ako tong
ako to gipalabay nga panahon, but Lord, karon Ginoo, tumano na kanako, Lord. Dili na ko palabyon ang panahon, Lord, ang opportunity, Ginoo. Every time, Lord God, na yung mga tao nga makita na ko na kinahanglan nimo, magpagamit ko nimo. Let that be your prayer this morning, Igsoon. Come on, let's take this time to talk to the Lord. Makigsulti sa Ginoo personal sa imong kaugalingon. Ayaw pagmain sa imong tapad. Mo ni ang panahon, Igsoon, nga makighusay ta sa Ginoo. This is our chance. Moni, this is the time. Nakadungog ta sa pulong sa Ginoo. Let's get ourselves right before the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, hatagi pa kong time, hatagi pa kong chance, Lord. Ginoo nga mahimo ni nako. Hatagi ko courage, Ginoo. Lord, nga dili ko magtinalawan, dili ko magtinapulan, Ginoo. Tabangi ko, Lord. Kaman pangayog tabang sa Ginoo. Pangayog tabang sa Ginoo, Igsoon. Pangayog tabang sa Ginoo nga magamit ang imong panahon, ang imong kusog, ang imong talento bakaha, ang imong bakang testimonyo gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Maski dili ka maayo mawali, it's okay. No, dunay gibuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mahimo na nimo nga ma-share ngadto sa uban. Mahimo na nga sa dihang mabatian sa uban. Mahimo silang makaila sa Ginoo. Ang imong pagpagamit pag-ampo ngadto sa uban. Do na ba kay nagbalatian? Do na ba kay pagkinahanglan? Ang pag-ampo, simple nga pag-ampo, magpamuhat ang espiritu sa Ginoo. Yes, Lord. Come on, ato ipataas ato mga kamot sa presensya sa Dios this morning, mga Igsoon. Lord, we surrender to you, Lord. We surrender to you, Ginoo. Amo ang mga kinabuhi, Lord God. Lord, among gipadapli ni Ginoo. Ug amo kang tugutan nga mamuhat sa among kinabuhi, Lord. Dili na may Ginoo maglangay-langay pa, Ginoo, sa amo ang mag-usik-usik pa sa amo mga panahon, sa mga nonsense nga mga butang, Lord. Among ipagamit ang among kusog, among ipagamit among oras, Ginoo. Lord, among kantugutan nga imuhang kaluoy, Lord God, nga among nadawat, Ginoo. Mahimo usab mi nga maluoy, dunay tinuod nga kaluoy ngadto sa uban nga nagkinahanglan kanimo, Lord. Lord, we want that, Lord God. We want that, Lord. We want that, Ginoo. Lord, Lord God, fill us right now, Holy Spirit. Fill us, Lord. Fill us, Lord. Give us, Lord God, your Spirit, Lord God. Give us, Lord God, courage, Ginoo. Karong simanaha nga mulakaw mi, Ginoo. Muadto mi, muhago mi, muhatag mi panahon. Ginoo, para sa mga tao nga nagpaabot, nagkinahanglan kanimo, Ginoo. Nalaygon ka, Lord God. Lord, kini mga kamutan nga nagpataas karon, Lord. Dili masayang ang mga pag-ampo, Ginoo. Diha kanimo. Lord, ikaw makatubag, Ginoo, magapamuhat, Lord, sa mga kinabuhi. Salamat, Holy Spirit. Imong gahom, imong gihatag sa matag usa ka namo, Ginoo. Mahimo namo, Lord God. Tungod kay ikaw, nag-uban ka namo. Nagsaad ka namo, Lord. That you will be with us, Lord God, even to the ends of the world, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong saad, Lord God. Nalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Come on, let's worship the Lord. Let's give the Lord atong pagdaig, pagpasalamat. Hallelujah! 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 Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. We give you praise, Lord, in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Makapanglingkod ta mga